Sa bro. Lagi pun bro. Ikaw na bro, dili. Dili. Video ni. Video Ini na, tanaw. tanaw na to. Tanaw tiyo. Sige na. Sumi kaptura ni mo. Bro. Ha? Mo ning kwan bro, ning bugak daw. Naman daw ning bugak. Ning giyon sa may gibuhat ni mo dia. Bro, ha? Sa gibuhat ni mo dia. Lalo sa tubig. Matop sa ruton. Ha? Kakakanaog. Oo. Turno kanina, turno mo ko. Way. Ha? Kun. Pagturno. Sabi ka mo yan. Gari ka. High-tech mo yan. Pati magsaw, video. Sabi vlog. Berat Ano ka mo yan? Silip na ko kanina.